Madung hapon guys. Ang tanom kong buwak. Katong buwak ang gisabod kaya na naghanaman. Agoy ang tanam gadari gilumbay nas tapos kasada kay ngit na lamig kuno magtanam kay bitay. Bitay ag itlog. Ito guys, bitay kuno ron mamay patutos mga tiguwang. Ang ipangbalhin dari kay sayang man magsit-sit ra. So dada ibutang dari kalsada kay lamig ni sila tanaawon o managhana. Mao ni buwak ni Ate Marilo nga gida nga Ate Ali. Ya. Ang sabot. Nahonan pa padung dari ako nahan pa. Buan man ito aron di ma. Ang di ito. Ang gidaduha kay upatik batat usa na pa usa. Anak man na. Madura magkaluyas ginawag babuhi ni kaya naglamit tanawon. Kumanong kung pamuubos mga buwak pag duman ang gipang baluhin ng uban. Ay daghan ra ang tampok. Kung ano nito ni nanay darig okra, kung may okra, tari sa laman. Buwak sa laman. Kalimot ko sa tuwingan daling buwak. Ito gingang nanay. Jaog mapon guys sa gisbuntag mag pud ko sa kuan lakatan darato datong bulig ra ba to guwang na. Pila lang nang wala, ba't yung kaligok? Asa ko nabubu eh. Shout out Jeep Ayuban. Bubuan kay sayang. Basta! Okay, mga tanawon. Tara guys, isa, duha, tulo, upat, nagihap jed, 5, 6, 7. Tapa palabot tong tasubos. Tagduha-duha na pagtanema kay ug mawa ng usa. Ug mamatay usa, na pa isa magpabilin sa naol. Nadari labong na pud, gunahon na pud. Gusto ni nanay isprehan kuno to katong pangpatay nga, pangpatay. Gusto ni nanay guys, isprehan ni katong nay pang spray bitaw sagbot nga mga tigbak ra. Hindi kay mahal man kuno mao nang wa naraman agwanta na maguna. Dadad to ubos ang itanom. Nanda ito nalain na pagkuas kamunggoy na. Luuyag atop oy gi tayan na. Dadarig uban. Katawam lagi to. Katawan ka bing? Dari man tos likod sa banda nagihampuog ang ipangkuha pangbalhin. Ay nagbanda da namuwak kanang gibubuan. Violet. Gara din mga nang gilabay jud. Muwak na pag-utro na basta sige hagbubo. Kadahapon man ni nabubuan. Mas tara man ay agas, mabubuan ka jud. Dara guys ag lakatan. Tubo na ni kay wa kunoy angay og kanang palabias guwang.
Daman day blue turn at eh. Nabuhi da sa ubos. Is this lubi? Yeah, lubi. You hold the lubi. Sus maabot raman day ni na. Bing. Bing, maabot ra na, Bing. Gitukuran man ni kay mamto katong pagbagyong Christine. Katawar mo siya. Bitaw, di ka kakuha na itong bagyong Christine. Wa, kada ni Bing, mo dito nagbagyo-bagyo ka, Bing. Mabitaw to da, naning kaon, guys. Ih, sama ni. Nami nagkamutihang mananghilin dari da. Tanan na itas ubos. Wala sa sundang karjat, Bing. Bing, wala sa kuskuan. Dragon fruit na ho, wala naman ni makuan. Wala man na maaligra. Ngita pa kong laing sabod. O, sabod! Laing nga ni na. Laing dragon fruit, guys, kay wala mo ni mama o pagtanam kay iatbangan day siya. Punaan pa ni na ho. Da na yung mga lubi dari pananam. Kalubihan. Sit out, reverse. Darag kamutihan o kalubihan. Uy! Napidagang taong. Nabuhi siya, guys, pero ingon si Ate Julie. Kuan ko nun ni atbangan. Kay basi na lang, kalau is ginuog mamunga. Kamaksa ko dari. Tanaw sa ko karita taris taong, Beng. Stay put ka lang. Nada po yung kapayas dari, guys. Uy, hadlik si danig na banakan. Karong December pohon, guys. Pwede na kuno ni kamutian yung kipang tanam namang nanay dari kamuti. Uy, ginaokor ang lamias taong. Kana digbunga gihapon. Wa na siya makita kay tungod sa kakuan sa ganas na tabunans. Kuan ni ng mga dagko. Kuan, guys, kay pang-udlon rapod. Tabon-tabon na naman. Pati ang gitanam daring nara, haara to. Wa na makita. Wa na makita tungod sa kamuti. Ara ba to, ha? Wala. Dan ito dapit. Wala dyan makita. Tabunan na to. Nagtanong mo naman kung otro. Nabuhi na rabat dito. Nakuanan sa kamote. Ay! Ginoko. Wala din makita, guys. Sagang kita ng mga nara. Kapag ko klaro kay ako ay glass. Puro green ang kita. Aning pangkuha, guys, kay pang udlon rapod ni si Jag di na makuha na.
Ay, di dake. Sana all dake. Dah. Kita ba mo guys kay agang cellphone nagkerep-kerep pa ni. Nah, dake. Uy, tuanas na nay. Nay! Nawa pagkati ali dari. Adi ara de kati ali dia agak rin nakawa ko sa dia. Mangyum. Tara guys. Mother! Hapit na mahinog oh. Di na din madaot tagamang mga gulay guys ug magtambak mig mga gulay sana all tambak kay nana may mirip. Salamat gid kadto nimo ati sa imong gi hatag nga rip. Nay. Nanay daghan. Awa tinuod di ag malbiri nay kahaman ang gipuungan darang daghan nagbunga. Dia daghan bunga, aman ang gipuungan. Dilaw pa. Na tinuod di ag malbiri. Ug malabi as dahon di puungan di mamunga kani haman ang gipuungan mo nang namunga. Ka nagbunga na nina kaning mga green. Bunga na siya guys. Ag miracle fruit ni manang kay makuan tay kabangaan nga kuan to anak kapayas. Harog ni nay. Asa mo ni kuan harog nay? Pasyon. Pasyon na nay duro sa sipit kan. Awa di kini lang tay nay. Tungod. Maabot ram day na nay. Pusot na ra ba day nay? Dili di ba wang gadto lutak. What? Pwede naman na yun, hindi na bawag yun. Kautot. Narabi bukado na na. Ha? Nagis ka na ho. Nani? Ang natin gabal na, yung litaw si Bunay. Nay, nawagang kuhan ay. Naran ay, natabon-tabunan sa kuhan. Naran na din. Ay, usa dali na buhay ka. Muna imong avocado. Nay, ano gikang avocado ha? USA? Bukang guns. Unahas Alicia? Nagwil. Ha? Yang guns Cebu. Cebu? Okay, Cebu ba? 1, 2, 3. Gamitin ka ng pagka-height nay. Oh, pagka-height, pagka-taas nay. Ala, lami ka dyan. Oh, what? Ano saan yung tiwasig? Putod. Dapin sa kadali. Amloy ka dyan na yan. What? Ayan na. Ay, avocado. Ito ubos sa sabi Ala, labong. naman sana ka. Sabi ko na. Bakit ng dahon bing dito? Kung as lubing tiri. Mga tanong kung lang huy. Yung mo pong dahon bing, higaan naman to. Dana sa naman kakugnan, ang may tanong dana. Isa man. Ang may tanong dis kakugnan. Ano yung saha no? Nay, way saha nay. May panguhaan mo. Usara lagi ni nay. Musaha pa na dana. At wala, basta pinatumba na. Anak ko. Sumanta na yun. Hagda akong gising. Ang ganas bang atong das kasi Ay, nyo. lubin ay pero buwan ato sa. Atong nang ganas bito tong September 16. September 15 kay Domingo man to. Ah. Kuan kambuk ka ato. Nanam din nag-magtambak na. Di mo ngunot?
Diyan sa nanay. Sakit ang ating pangijuran. Asa man na ikuan eh. Ubok. Ano na ba? Ha? Yan pa rin sige. Musin ba mo ito na? Lunes na. Nasa untong huktan ito kasakas kaming kayo. Man dahil dapit. Ano, sitik ang doon ka po no? Hindi na ay isot na ito. Lunes na. Pagsipi sa kurari. Kampung. Hoy! Hapit. Sagot ako. Puno. May sako na eh. May sakit ito. Kung sa may sikreto na ni mo na ibahinog na eh. Para mahinog galit. Hindi tayo mag-jud. Badre? Na, lipas na yan na di akin ay dahon. Madlok magma sa madanay. Susukar nga na. Pagkapos upaw rin isa kasipit. Mas precious. Yung kaganda ni. Hoy, mother! Don't say... Taas ang good pagsundang na eh. Ano, itong dinilo na stainless. What? Wait, tayo lagi pitukan na yung Sinod. sinod. Ano yung kamarag pasado ni? Natuloy siya na. Property ko siya. Eh! Kapit na eh. Kapit na eh. Duduwa. Ngayon sa mga duduwa. Close. Birhanay. Mahirapan ako sa kalisod na eh. Duduwa mo dyan. Kuno eh. Wabon ka. Ano na? Op! Diha. Beligja ni naroon. Lima rin ay. Ha? Lima rin. 5 rin. Hala na naman makatilaw tag. Mahinog na. Marbili ang pain ka tayo. Pwede magkukadanin na kaya di man itundan. Kuhan man eh. Lakatsin. Lakatan. Perfect. Ano nga lang. Sino tinanong na eh? Boy. Karoy? Daghan mo na. Bawa, magbawa. Tamakan sa kwan. Okay, Tamakan. grabe na. Salamat sa Tamakan sa presyon. Diyos. Ito na. Saan yan? Bibi. Atong duduhan. Anak. Huwag ko mamaunay. Huwag ko kapasyar, Nay. Nay, tabagan ko, Nay. Tusukan mo tayo ng mata. Sa pasaman. Yatag na yung paunay. Hindi ka nang saksipit. 5 rin po kasipit. Ngayon, kuha ka magmahal ni Nay. Ito mo. Mahilap, Nay, no? Mahilap. Pero di mo gani ahat, Nay. Kaya kuhaan man. May sumba na ito, Nay. Nignit yung tato, Nay, no? Ugma tayo house kag dumanan ni. Tomorrow? Binignit naman tanay. Mag-household mo ka tanay. Palis. Problema kayo matay ka. Sagol. Tara guys, grabing bus ka na. Lami ka jo. Lami sa matag mahinog na. Patuon sana. Patuon sa kuno yung sinanay. Napay lubi. Tapay taong ang gikuha. Naghanag bungag taong nay. Nagbuhay no. Sa di ako sa mutit. Agkakaw pag papuungan ng ang kuroy kay Nagana. delikado dari sa atep. Narbay hasron. Usog hasron. Dari raspikas na grabig bunga hinog dari da. Hinog. Grabig bunga. Nakakuha na prami danig isa ka na nanay kinuhaan diyan. Kaya na may nahinog naman. Ha, may isa hapit na eh. Wa pa ni. Grabig kakao pa imo ga. Imo pa'y kakao. Magkarabatid ka. Diwa mag mga liso na eh. Kaya ito itong just December pohon, Pasko. Karing pasyon na mo nig buwahon. Katong usok, asam ito ibutang? Katubang datong sa saging.
Teka, sana suok ito sa kamungga. O din, kamungga kay. Nawa, mo manamungag kamatis na na. Intonsis man. Kamatis na kay. Ah, kana, kato may pasyon to? Wala nakapuno. Kato may hangharugan kay murag taas na. Kana kay mo tambog diha nang pagpa. Pataadyo niya betul. Rupa na sa manok.